sa sudan karong adlaw no nining kaudtohon mga igsunan tong paniudto ba kini na lang kailain nagsaan lang pud di kanunayon. Okay kini magkuantag itlog mga igsunan no atong butangan o corn beef yang corn beef butangan og topping no nga kanang bombay ug ahos ba kay aron pero yawat kun makatabang sa tong lawas nga dipiktuso kani gitawag og diabetic. Pero bawi lagi po kay corn beef man siya. Okay, bintahan na lang na kapungpugong ba nga di tanan musaka di ang kolesterol na ay ahos nga mupugong umbay bisag kanang ang corn beef na ay fats ana no maka pa-increase sa kolesterol. Bawi man po kana may bombay og ahos sa topping siya og tangatok asin gamay daog na paniud to dila po kanunayon ba makigsunan di ba. Okay mao ni ato lang ning style ba kay parang maluwas ang atong paniud to nga natay sudan karong dawa ba makigsunan di ba kay mahal pod isda ba nya barato naman po ning usa ka latang corn beef dayon itlog makasave gyud ta pero ang atong lawas pod delikado o kanunayon di ala po kanunayon panagsaan lang. Okay na mo na ang topping so pag magluto-luto na ikob nimo o ibali aron ang topping siya maluto no mahumot ba maprito gyud siya mapagod-pagod gamay humot-humot ang ahos ug bombay amo na ihumot ang atong asin nawahin lang asin unta di ang asin pag butang toppings idungan pud sa ang asin dayon tangag itlog daog na pero okay lang ato lang mauhom sa lang tayo sudang paniud to karon. Okay lamian gyud kayo magigsunan ko di na nagsaan lang po dayon pagkanunayan ninyo. Okay lang salamat sa pagtan-aw nini akong vlog o content karong hapon na mao ni ang sikreto sa pagluto sa corn beef nga humot o lamian magigsunan nga dinalian pagkaluto ba ang inani man yung instant sudan ano lang ta sa luto-luto nga hindi mahal kaayo no kay yung isda pwedeng mahala pero ang isda makaayo sa lawas no may kontra pero kini di lang ta mo isgot ang dautan basta lang maluwas ang atong sudan. Maraming salamat ngayong adlaw karong tanan.